Okay. Mabungahong hapon sa tanan, live ta. Ako sang i-share kong live mga igsoon, please share our live this afternoon. Salamat sa Ginoo sa laing higayon. Medyo busy yun mga igsoon. After this, nanapod milakaw. So, again, please share our live. Kumusta? Kumusta? Hello, Pastor. Good afternoon. Pa-shout out. Gupit and Salem family. Shout out diha be sa ang Gupit ug Salem family. Greetings from Princess Aishinil May Salim. Okay. Praise the Lord. Thank you, sister. Ako sa ni-share mga igsona. God bless Pastor James from GR League, Giliena. Okay, God bless you more, igsoon. Share sa na ako mga igsoon. Praise the Lord. We have 56 or 53 viewers this time. Hello, Pastor Goodpim, watching from General Santos City. Share na ako imong video. Salamat kayo, Crystal Soniega. Maayong hapon sa tanan. God bless us all. God bless you more, Sister Morena Daitol from Thailand. And akong shout out ng mga OFW na nagtanaw karon mga kaigsuonan in different places around the world. Especially no, nagtanaw ko ganakita kong news ba sa Israel no. Namos kong prayer mga OFW nga nasa Israel, no? Praying for God's protection and favor in Jesus name. Shout out na ko ang tanang mga seaman, si Ferrer, naka-permanent resident diha sa mga lain-laing kanasuran. Grabe ang inyong sakripisyo sa inyong family, no, mga OFW. Saan ni pahinayan bi kadiyot? Sugra kay ba? Excuse me. Nabugnaw ng aircon. Hallelujah. Kumusta, Ray? Kumusta? I always pray, as always, ginano nga, namos mayong kahimtang, mayong panglawas, o niya, duol mo sa Ginoo. Praise the Lord. So, akong gi-shout out ang tanang mga viewers karon and listeners from Luzon, Visayas, and Mindanao. Ang atong mga followers, 19,000 followers sa Mabungahong Kristohanon original page. And then sa ato ang new page nga walay issue. Kaya katong
original page na to igsuon na restriction nga usa na lang mao na nga dili gid siya makaingon nga recommendable. That is why daghan kay mag-message nako, pastor, dili lagi ko kita sa imong mga videos kung dili na ako i-search kay wala gi-recommend. So nasa tayo laing page igsuon nga recommended kaning Mabungahong Kristohanon gyapon 2.0. Kanang duha ako ana siyang gigamit. Pwede ra ta mo like ana bisan asa ana mo follow. Mabungahong Kristohanon katong nako sa motor ug Mabungahong Kristohanon 2.0. Amen. Sabtan. And don't forget sa atong YouTube channel Mabungahong Kristohanon gyapon. You can find the link in the caption of this live. I-click lang na diha igsoon ang link unya, free to subscribe. Kay kani nighuman na ni akuan siyang i-download, akong i-upload dito. Kay ngano man mawala ra man ni sayang ba. Amen. So again, mabungahong adlaw or kahaponon ninyong tanan. Aniya na sad ang yung ubos nga lagad. Magyaw-yaw na pud ta igsuon, mamalandong sa pulong sa Ginoo diri sa kanginan. Unya, pasensya na nang wala ta ka live ganina buntag. Busy jud kay ko unya. After this busy ko kayo igsuon nya murag mulakaw ko madto kog Tagbilaran City after this, no, kay nay meeting sa mga pastors sa Bohol nga appeal na ay part sa this coming crusade sa July. Ako may na in charge sa jail ministry, no? Mao na mga igsoon nga kinahanglan na ako unya sa last meeting nako. Mao na nga namo nang dagdali-dali ko kay murag kung mulakaw ko niya dili ko ka live mabiya na tani, no? So salamat sa gihatag sa Ginoo nga kadasig. Amen. And shout out na ko tanang kapulisan nabi. Camp Osmeña, Cebu, shout out. Tagbilaran City, Barak, shout out. Among station diri sa Clarin, di ina ako kanunay naglecture, nagwali, nanambag sa atong kapulisan nga maminaw pod ug buotan ug mopatuo pod. Shout out nako ang Clarin Police Station. And sa mga ambungan ug mga maanyag nga kapulisan ug sa among hepe diri nga si Police Lieutenant Chief Amado Amba. Ug akong gi-shout out of course ang dili nako malimtan ang Cebu City Jail. So I've been there last Monday. So salamat sa Ginoo, no, sa ihang kamaayo nga gitagaan ta kanunay gigayon nga makasulod diha mga igsoon, no. Shout out Cebu City Jail. Shout out to Brad Ares. Shout out ako si Brad Mago. Brad, salamat sa short og sa shout out ako ang iyang lovely wife nga si Lovely pod. Okay? Doble na. Ug ako sang shout out ang iyang mga anak sa Pasil, iyang igsuon. Ug akong shout out of course si Brad Ibang, iyang family. Akong shout out si Brad Ayan, si Brad Pacho, shout out there brother. Ug akong gi-shout out si Brad Jao, Brad Kenneth, ug ang manghod ni Brad Jomar nga nasa maximum 19. Tanan nga mga brad ako diha sa sulod sa Cebu City Jail. Long live kanunay mga brad. Praise the Lord. Unya akong gi-shout out ang mga jail officer sa Cebu City Jail nga we're so grateful for giving us as always a blessed opportunity or great privilege to deliver the word of God inside sa Cebu City Jail, no? Sa una kami, usually among i-deliver siya but not this time because ang among i-deliver pulong sa Ginoo. Thank you mga warden, mga jail officers sa Cebu City Jail. Ug akong gi-shout out sa akong team from Living Water Christian Fellowship. Akong shout out sila si Pastora Ninette. Akong gi-shout out sila si Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, sila si Brad Rodolfo Flores, Arturo Flores, mga igagaw na nga mga gikan po na diha. Pastor Jemuel, Pastor Jay Salamputan, Pastor Herman Romano, and kisa ba ba no? Si Brad Buying di ay. Salamat kay Brad Derogi. Shout out natin ka. Okay? Shout out natin ka no, Brad Buying, shout out. Nahurot na ba tong kalamay diha akong gihatag, okay? And then shout out sila si Sister Jardin, Sister Sheila, Brother Andrew, da shout out. Tanan, mana no? Mana masiguro. Basta tanan, team nako from Living Water Christian Fellowship, kana silang tanan mga igsoon, gikan na diha pod, gikan sa prisuhan, sa bahay ni Kuya. Unya karon kami na pod gigamit sa Ginoo nga mo share sa pulong sa ginusulod sa mga piniriso. Amen. Shout out Pastor watching from Dampel, Lagunglong, Misamis Oriental. Ashmark Wanyes. Praise the Lord.
Shout out sa tanang mga star senders dabi nga wa jud ko nangayo pero salamat kayo no. Mga subscribers na to, salamat kayo no. And mga igsoon, since nagdali ta, magampo na ta. Okay? So, before I pray, I just want to encourage everyone as always to share our live. And don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section. And also, you can type at followers, at highlights, at everyone. Anyway, shout out sa akong mga brad, no? Advance 52nd anniversary, Alpha Caparo, Seiya Skeptron in Arms. And mga brad, as one of your advisor, sa diri ko sa Clareno, Roalpa, don't forget what is the number one in our hierarchy. It's God first, no? So atong ipataas ang Ginoo kay sayang natong pagsinggit og lunglib, no? Lunglib Alpha Caparo, no? Walay lunglib kung way Ginoo. The secret of life extension, the secret of protection, favor, si Lord. Walay taas nga kinabuhi kung dili nato ipataas ang Ginoo. Amen. So atong isa si Lord, knowing He's the source of our life, no? And He's our everything. So that is why I just want to encourage everyone to let us put God first in everything we do para mo success ta. Amen, mga brad. Long live dia. Okay? So shout out, Pastor. I'm a ministro of Catholic but watching ko nimo. Salamat kay no. Shout out to Brother Roger Tumamak, no. Wala tayong mga relihiyon na yung ano, no. We lift up only the name of Jesus Christ, no. Shout out, Brother Roger. Thank you for watching. God bless. God bless. Okay? So, sa mga bag-o, Padre, no? Sa mga bag-o, pang followers na to, wala tayong isang relihiyon kay. Sama sa kong gibalik-balik, igsoon. Sa dang nabag-o ko, wala ko nidangop og relihiyon, nidangop ko ni Kristo. Ang nakabag-o ginako, ang Ginoo. Yes, ang akong papa, pastor, o mama, pastora, wa sila kabag-o na ko. Apan sa dihang i-rehab na ko padong niya. Grabing hilak na ko, nanugyan ko sa Ginoo. Lord, tabangi ko, hadlo kayo i-rehab. Gibag-o ko niya. So, ang nakabag-o na ko, it's not a religion, but my relationship with Jesus Christ. Amen? Praise the Lord. So, let's pray. Kay mulakaw na po ko ron. Taysa ha, kay na importante ni chat na kulab. Pastor Vincent, taysa. Wait sa kay meeting lagi ni. Layo mo gani mga igsoon sa syudad ba sa Tagbilaran. Kay unya sad akong schedule sa funeral service. Mao na nga Picasso na ni akong lawas ani ron. Busy kita mga igsoon para sa bulaton sa Ginoo, no? Okay, let's start to pray. Hallelujah. While waiting, we have 114 viewers. Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo mga igsoon, ang Holy Spirit kay kabalo na kita. Without Him, we are nothing. Without Him, we cannot really interpret the Word of God. Using our own wisdom, dili na tumatugkad pulong sa Ginoo. Amen? That is why every time mag-meditate sa word ni Lord, ato gid siyang i-welcome, mag-ampo kita kay nanginahanglan ta sa iyang lamdag. Amen. It's all about Jesus. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord God, for your goodness, for your greatness, for your kindness. Thank you, Lord God, that despite of our busy days, busy schedule, but still you encourage us, Lord, to meditate your word. Salamat Ginoo ning laing kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga mamalandong misimong pulong. Lord God, daghan kay mga tawo ron Ginoo nga uhaw, gutom sa imong pulong apan walay higayon makapamati. But praise God, bulahan mi kay gitagaan mi nimong higayon Ginoo nga mamalandong sa imong pulong. But Lord, before we start, palihog Ginoo susiya mong kasing-kasing, limpyuhi mi, andama mong panudlanan nga espirituhanon, hinlui mi aron mahimo ming takos kay imong pulong balaan kini kaay Ginoo. According to the to your word in John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
And the Word was God, it means ikaw kini mismo among gisgutan. So imo aming angayan kay balaan kay kaginoo. Kami dili mi perpekto. So Lord, prepare our hearts and tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon og willing mo sunod kanimo. Kay naa sa pagsunod Ginoo ang panalangin. It's not enough just to listen to your word only, but it is very important that we become a doers of your word. Kay naa diha ang blessing. So Lord, thank you. Bless all the listeners, the viewers, to all of your people who are watching this time. I-bless. And as we listen to your word this afternoon, let it be that your presence will be filled in our heart. Tuguti nga mabati na mo imong presensya, imong gahom, imong hikap, imong comfort, ang lihok sa Espiritu Santo among masinati. Lord, without you, we are nothing. We welcome you, Holy Spirit, and let your will be done. Mamuhat ka Ginoo. Wa mi giisa relihiyon, Lord God, pundok, grupo, pastor, but we lift up only the name of Jesus Christ. Ikaw lamang ang among gipasidunggan, gipataas, kay way laing nagdupa namo, ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ikaw lamang. So Lord God, ang nabiling panahon namong itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Let's start. Okay. Init kasi gawas, oh. Grabe ba? Yo, no, naka-aircon, pero init, oh. Kuhan kayo. Okay, let's start again. Ang ato ang tema karon igsoon, ang upat ka klase nga kasing-kasing nga atong masugatan kung manangyaw ta. Okay, kanang muwali tas pulong sa Ginoo ba? Because there are so many times nga ang mga Kristohanon maguol, ang uban mas stress na lang tungod sa resulta sa ilang pagsangyaw, pagwali nga walay ming response. Nakalimot sila nga ang kasing-kasing sa tao adunay upat ka klase. Og anang upat ka klase usara diha ang kasing-kasing nga kanang gitawag og tabunok nga willing mo dawat sa pulong sa Ginoo niya, mosunod gyud usara, no? So ang tulo na igsoon, pwede na mo dawat mo katawa, pwede na mo willing nga mo dawat mo hilak pero makalimot ra. So ato mong pasabto na igsoon, okay? So kinsa man ang let's start. Atong teksto nasa Mateo man mao ni ang sambingay nga gi-share ni Jesus. Sa Matthew chapter 13 verse, arita mag-start sa 3 man siguro. Yes, 3. Okay, again, ingon si Jesus diri mga igsoon sa Mateo kapitulo 13, versikulo, arita mag-start sa 3. Okay, again, Mateo 13, mag-start sa 3. Ingon diri, migamit siyag mga sambingay. Okay, wait. Kaya ito sa migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Si Jesus ni ang giminan ni. Mingon siya, mayo sa katawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug ipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay jutay raman ug dili lawom ang yuta nini. Apan sa pagsubang sa adlaw nalaos ang bag-ong nanurok og kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon. Ang ubang mga binhi nahulog sa dapit nga tunokong sagbot. Mao ni sa laing version sa King James sampiniton. Nanubo ang mga tunokong sagbot og gilupig ang mga bag-ong tanom. Ug ang uban nahulog sa maayong yuta og namunga, may namunga og balig o sa gatos kapilo kaysa natanom. Ang uban balig 60 kapilo ug ang uban balig 30 kapilo. Then let's jump into verse sa katong meaning sa sambingay. Verse 19. The same chapter, no? Mateo 13:19. Kadtong nakadungog sa mensahe may tungod sa gingharian apan wala makasabot niini. Adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog sa agianan. Mao ni una nga klase binhi, no, klase sa binhi asa gisabod ba sa agianan. Sa verse 20 ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, okay? Ganina binhi nga nahulog sa agianan. Ang ikaduha binhi nga nahulog sa batuon nga yuta. Sama sa mga tao ang
Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe apan sa pagkadungog nila niini wala kini makagamot kanila busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe mubiya dayon sila. Sa 22, ug ang binhi nga nahulog sa dapit nga tunokon or sampiniton nga sagbot sama sa tao nga nakadungog sa mensahe apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kaysa mensahe ug dili sila makabunga. 23 last. Ug ang binhi nga napugas dito sa maayong yuta sama sa tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe unya mamunga sila tag sa gatos, tag 60 ug tag 30 ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So ingon ang dungog mga igsoon ang sambingay. Kusog ra kay bato sa painaya na gamay lang. Alright. So atong nadungog karon mga igsoon ang gi-share ni Jesus nga sambingay may tungod sa magpupugas. Ato lang ni isa marino, no? Kay ako naman ning na-memorize guni nga naa daw usa ka tao nga miadto sa uma gingon diri niya aron magpugas or pagpugas. Pagsabot niya sa binhi adunay nahulog sa una ang binhi nahulog sa agianan, ikaduha ang binhi nahulog sa batuon, okay? Batuon nga yuta. Ikatulo ang binhi nahulog sa sampiniton or tunokon nga yuta. Ang ikaupat igsuon tabunok nga yuta. So, abi nyo maigsoon, sambingay lang na. Pero ang tinuod, mauna siya ang klase sa kasing-kasing sa tao. Sa dihang magwali ta, manangyaw ta sa pulong sa Ginoo. Sa dihang mo evangelize ta igsuon. Sa dihang imong i-share ang pulong sa Ginoo. Ang imong nabatunan karon igsuon nga kamatuoran. Sa dihang imo kining isabwag, i-share. Aduna tay masugatan nga upat ka klase sa kasing-kasing sa tao. Ang usa igsuon kaning gitawag og asa to? Katong sa agianan ra bitaw. Yuta nga kanang sa may dalan ra ba agianan, no? Akong basahon na. Adunay nahulog sa agianan lamang ikaduha igsuon kanang batuon nga yuta ikatulo tunokon ikaupat ang tabunok. So atong makita igsuon nga kaning tulo ka mga yuta igsuon mao ni tulo ka klase sa kasing-kasing. Aside sa tabunok ha, upat man sila. Ang ikaupat, ang last nga klase igsuon sa yuta, tabunok. Ang kaning tulo, sama daw atong naiagianan lamang, no? Kanang murag tabak-tamakan lang ba? No? Dili, yun ingon nga, ang ayan siya saburan kay agianan ko, di ba? Imagine, magtanom ka sa agianan. Matumban ra, di ba? So, dili yun siya gitawag og perfect place. Okay, sakto ba ko? Perfect place to plant. Okay? Agianan man, pero naay ingana nga klase sa kasing-kasing sa tao. Ikaduha nga klase sa kasing-kasing sa tao igsoon. Kaning gitawag og kasing-kasing batuon. Okay? Speaking of bato, gahi na siya. Ang ikatulo, tunokon nga klase sa yuta or kasing-kasing sa tao. Ikaupat kaninang tabunok kaning nindot nga kasing-kasing o sa yuta pa good soil. Now, una ta aning atong i-expounding maayo kaning gitawag og magtanom ka og binhi nga adto gisabod sa agianan. Okay. Unya ang kaning langgam nagrepresent ni og si Satanas ni nga iyang gituka ang kaaway ni ba. Gituka ang binhi, no? So ang mga binhi igsoon nga napugas sa agianan, ang meaning diri nga gihatag ni Jesus naman ni diri sa verse 19 man siguro ni. Oh no. 16 ba? Wait sa mga igsona. Ang sambingay may tungod. Okay, dara. Ang meaning igsoon una katong binhi nga didto nahulog sa agianan ba? Mao ni siyang meaning. Una, ang gingon ni Jesus gi-expound niya nga kadto ni silang mga tao nga nakadungog sa mensahe may tungod sa gingharian. Ikaw kintay ni ning share ka sa pulong sa Ginoo, ning share ka sa love of Jesus o sa katao. Apan ang klase sa iyang kasing-kasing ug sa yuta pa
kanang yuta nga imong gitamnan, anang yuta nga agianan ra ba? Okay? Mao na mga igsoon kay agianan ra man siya, sama sa tao nga mao na igsoon, nakadungog siya sa mensahe. Okay? Nakashare ka, naminaw siya. Apan mao ni igsoon, wala siya makasabot sa imuhang gi-share. No? Wala siya katugkad sa imong gi-share ba kanang naa siya dunggan nakadungog naminaw. Wala po siya ning ignore nimo, no? Wala po kag-ingnan, ayaw kog siri-siri na, brad. Sister, ayaw kog siri na kay bawo na ko nang Ginoo. No? Naminaw siya, og imong tanaw ni dawat apan ang tinod wa siya kasabot. Tungod kay wala siya kasabot sa mensahe sa Ginoo. Mao to nga ang yawa igsoon mitunga og gikuha ang mensahe nga iyang nadungog. Okay? Mao na hinungdan mga igsoon nga wala, no? Wala moturok ang mensahe igsoon nga imong gi-share kay nganuman ang klase sa yuta nga nasa ang ang klase sa kasing-kasing kung sa yuta pa agianan. Ang agianan dili ang ngayong tamnan kay agianan man daghang tao da tamag-tamag ka na unsaon pagturok pagtubo. Yang explanation ni Lord kana ng mga tao klase sa tao nga sadang imong giwalihan, sadang imong gitambagan, imong gidala sa simbahan, mingkuyo gi-invite, naminaw og Bible study, naminaw sa discipleship, apan ang tinod wa kasabot sa imong gisulti. Amen. Mao nay una klase sa kasing-kasing sa tao igsoon. Sadang imo siyang gisiran sa pulong sa Ginoo, naminaw tuod pero ang tinod wa siya kasabot. Ug tungod kay wa siya kasabot, wala mituhop ang pulong sa Ginoo. Ug ang yawa igsoon gikawat ang mensahe nga iyang nadungog. Ug ang hinungdan, wala gid siya ingon nga nakabaton og kaluwasan katong tawhana nga imong gisiran kay wa man kasabot, wa pud ni daw. Nakadungog siya, naminaw pero tungod kay wa siya kasabot. Then ang katong nadungog niya nga mensahe gikawat sa yawa. Nawala na sad sa iyang unang-una. Nawala na siya sa iyang kasing-kasing. In the first place, wala niya gipasulod sa iyang kasing-kasing. Kaya nga naman, wa siya kasabot. Mao na itiman ni igsoon. Bisag unsa nimo ka rooted sa pulong sa Ginoo. Bisag unsa pa nimo ka well-trained sa discipleship, kamao ka mag-make disciple, apan ayaw ka tingala kay makasugat ka og tao or kasing-kasing sa tao og sa yuta pa nasa agianan ra. Mo share ka, maminaw. Mo tando-tando. Mo katawa. Tan-aw mo murag na bless ni, pero ang tinuod wa siya kasabot. Mo nang ayaw pugsa igsoon kay dili nimo mapugos. Kay kung sa yuta pa siya, yuta siya nga agianan. Dili siya ang ngayong tamnan. Maunay klase, una nga usa ka klase sa kasing-kasing nga atong masugatan sa dang magwalita. Kung makasugat kag ingana nga klase sa kasing-kasing ayaw pugsa kay di man nimo pwede siya pugson kay di man gid siya kasabot. Amen. Di siya kasabot. No, mao nay yuta nga agianan. Di man ka pwede magtanom sa agianan, mamatay ra na kay tunob-tunuban. Ikaduha mga igsoon katong yuta igsoon nga gitawag og batuon. Amen. Ya ang explanation ni Jesus atol ning ipalawman sada. Ang explanation ni Jesus niingon siya. Ang binhi nga nahulog sa yuta nga batuon sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe. Sa pagkadungog nila niini apan wala kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan og mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Okay. Speaking of batuon, kung ang yuta nga imong tamnan na ay mga bato igsoon, no? Ang katong bato igsoon mag-serve to siya as barrier. Murag mababagan ang mga gamot bitaw. Dili gyud ingon nga mutuhop ang gamot nga moadto sa kinahiladman kay nababagan sa bato. Literal niya. Kung magtanom ka, unya ang yuta nga imong gitamnan batuon. Amina mo. Tungod kay batuon siya, dili makapenetrate ang root, ang gamot sa binhi. Nganuman namay nakababag nga bato. Amen. Batuon man siya. Mabitang kung mahimo pangwaon sa tong bato aron iniktanom mo ditso gyud ang ugat, no? Apan tungod kay naaman gyud tawo ngay ngani. Kay mao man gyud ingon gid Jesus, upat ka klase sa kasing-kasing sa tawo. Atong masugatan sa dang manangyaw ta. Mag-make disciples ta. Upat ka klase, una katong yuta nga agianan. Ikaduha yuta nga batuon. Again, speaking of batuon igsoon, bisan unsa kadaghan sa binhi sa pulong sa Ginoo nga imong isabod, kadaghan sa mensahe sa Ginoo igsoon. Tungod kay batuon siya, dili mutuhop ang pulong sa Ginoo. Dili makagamot og maayo sa kinahiladman nganuan nababagan sa bato.
parihara na sa imong sangyawan. Pariha na sa atong mga masugatan nga mga tao igsuon, kadugo ba nato or kaila. Sadang manangyaw ta, magwali ta, kabalo ba mo igsuon nga nakabag-o na ko si Jesus? Mauba bitaw, di ka sa una. Mao ni, malipayon, makita ni mo igsuon nga nidawat sa pulong sa Ginoo. Malipayon. Pero wala juday ning tuhop, kailang kasing-kasing batuon man. Napay mga bato-bato ba, no? Napay mga butang na dili nila mabiyaan, no? Dili nila masurrender. Nya mao to'y nagsilbi nga ang ilang kasing-kasing nahimong batuon. Mao na nga, yes, nalipay sila, na-bless sila, pero wala makatuhop. Ang batuon, mga igsoon, meaning, napay mga butang nga wala gyud nila dili pa nila gustong biyaan o resurrender sa Ginoo. Once naa na sila igsoon nga mga bato-bato, gustong gud si Lord total surrender kanang tanan, ang mga bato-bato, mga babag-kwaon. Amen. Kay ngano man aron mo tuhop gyud ang mensahe sa Ginoo. Kabantay mo igsoon kanang mag-starta, mag-ampo ko, di ba? Moingon ko nga, Lord, limpyuhi among kasing-kasing, no? Kung na may mga butang nga wa ka nalipay kwaa, kay nga na igsoon ang pulong sa Ginoo dili makapinitrit kung batuon ang atong kasing-kasing. Amen. So mao na igsoon nga ayaw katingala nga nalipay ka kay ang imuhang higala, imong gidisciples ning uban nagsimba, apil nag mga prayer meeting, Bible study, apan nawa magkalit kan sadang gilutos, no? Wala dili founded man, wala ka kagamot jud ba kay batuon manggod, no? Batuon, it means na wala pa gyud naka full surrender, napay mga babag ba niya, di man niya biyaan ang scatter sa, di man niya biyaan ang email, no? Iyang mga addiction, di man niya masurrender kay ganahan jud ko ani, no? Mo nang naa siya nabutang sa batuon, mudawat siya sa pulong sa Ginoo, pan ang pulong sa Ginoo dili makatuhop og pinitrit og maayo, murag mabaw ra bitaw. Mao na mga igsoon, kung moabot ang unos pagsulay tungod kay ang iyang gamot mabaw ra, maibot siya, mawala, ingana sa naigsoon ang tao nga atong masugatan, no? Nagtuo ta igsoon nga yes, mao na gini usa na ni sa akong disciples. Yes, woo! Kay open kaayo, maminaw, mamati kita po ko nihilak, nindot kayong response, malipayon. Apan ang tinuod nakita sa Ginoo, ang Ginoo makakita ang gud sulod, no? Unya ang tinuod batuon day siya. Mao nang pila ka mga tigsimba, panahon sa tingsimba, wala nakakita. Na yung mga prayer meeting, Bible study, wala na hantod, nawala gyud. Gilutos, nasulayan, nawala, ngano man, batuon man. Ayaw pamugos. Normal na nga klase sa kasing-kasing sa tao. Na ay kasing-kasing nga batuon. Amen. Dapat makasabot ta ani, kay kung wala ta kasabot ani, mas stress ta, kay moingon man ka. Kay butang ta lang na, basi na kay disciples, mga batuog kasing-kasing. Nya mag-struggle ka, ikaw ma-stress, ikaw may maluya. Apan kung makasabot ka ani, imong madawat ang tanan nga naday klase sa kasing-kasing nga batuon ug dili ka makapugos. Igsoon nga akong pasabto ni, gusto ko ngani no, mutando ra na. Pero tungod kay batuon na siya, dili gyud mo pinitrit mo tuhop. Moabot ang dagkong pagsulay igsoon tungod kay wala siya mo gamot ug maayo kay batuon man. Maibot ra siya dayon, mawala na simbahan, mawala na igsoon sa prayer meeting, mawala sa Bible study, mawala sa bulaton sa Ginoo. Kaya ang klase sa iyang pagkakasing-kasing batuon. Amen? Okay, sige ingon dire. Ang batuon kuno kay wala makagamot, diha kanila busa, dili siya mulahutay, batuon manggod. No? Dili kalahutay, o dili siya kalahutay sa pangalagad sa Ginoo kay madaog siya sa financial problem, sige siya gukod og kwarta, kapoy ni sig simba ay ngana bitaw, di kalahutay ngano man batuon siya. Ug lutoson siya biklon, di na siya musimba. Ngano man, wa ka gamot ug maayo kay nababagan sa mga bato. Mao ni timan iigsoon na ay ingana nga klase sa tao atong masugatan panahon nga magwali ka, manangyaw ka. Mao nang ayaw pugsa, kay imo nang pugson ang klase sa yuta sa iyang kasing-kasing kuan day agianan. Or dili ba agianan? Batuon. Ang agianan dili na katubo da, matunog-tunuban man na. Unya ang batuon sa yes ni dawat ni katawan na lipay ni simba ni apil og prayer meeting, ni apil og youth camp, ni apil og Bible study, apan sa panahon nga naay mga kalingawan sa kalibutan ni apil pod. So wala mo tuop ang pulong, mo pinitrit kay na may batuon, ay pamugos. Amen. Ikatulo, kani gitawag og tunokon. Kung basahon diri igsoon. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit nga tunokon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kay sa mensahe, maong dili sila kabunga, no? Ang kaning mga sampiniton, mga igsoon or tunokon, mao ni ang mga tawo nga
naminaw pod, nalipay. Apan igsoon, tungod kay gitawag man siya og tunokon. Ang tunokon mao ni ang mga kabalaka nining kinabuhia, no? Mas ni patigbabaw ba, no? Kay pag suway ra gud igsoon nga magtanom ka, and then imong nakita igsoon kanang ngayuta tunokon ba, no? Tunokon sa ngayuta kanang naay laing mga sagbot ba. Bantay igsoon mag obserbare igsoon nakay gitanom, and then sa imong gitanom ang klase sa yuta tunokon siya. Tunokon it means murag naa bitay mga lain pud nga tanom, lain nga klase sa plant ba nga tunokon nga naa diha. So magbahin diha igsoon ang mga nutrients, ang mga vitamins. So dili ka hunat, dili ka labong ug dili ka pamunga kay nabahin naman. Kuha ninyo? Okay? So mauna siyang mga kabalaka igsoon mipatigbabaw kay sa mensahe, maong dili makabunga, no? Nay mga kabalaka, no? So naglabi ang ilang pangandoy, naglabi ang ilang tinguha nga gusto ko gusto ko madato, ngani daghan kay silang mga temporaryo ra ba nining kalibutan. Mao nay mga klase sa kasing-kasing, mao nay tunokon. Ayaw pamugos igsoon. Kay bisag walihan pa nimo og love the Lord your God with all of your heart. 100% pero tunokon man siya, mas iya man gipalabi ang mga pangandoy niya nga mahimo siyang maune, madato siya, makapalit siya 4 wheels, mauna mga pangandoy, no? Ni patigbabaw, no? Bahandi, no? Kaysa mensahe. Maminaw siya nimo, mutando po, di ba? Tuo ka Ginoo tuo, di ba? Sultian nimo pang Ginoo mo tuo tanan. Sigihan nimo siya pang Ginoo. Agree tanan, dili siya mo disagree, pero ang tinuod mas bugat jud niya ang iyang gipalabi, iyang pangandoy, iyang gipatigbabaw igsoon ang iyang mga tinguha nining kalibutan, bahande, anak bitaw ang mga temporaryong butang, mga kalibutanong butang kaysa pulong sa Ginoo nga gitawag langitnong butang. Mao na mga igsoon nga dili siya kabunga. Pwede siya misimba. Pwede siya magsigig simba, sigig tambong og Bible study, permitting, pero dili siya mabungahon. Ngano man ang iyang gipalabi, ang ihamang pangandoy, ang iyang gipalabi ang mga butang kalibutanon, iyang gipalabi ang mga bahandi nining kalibutan, iyang gipalabi igsoon iyang ambisyon nga musaksit kung mauni, dili man sayop igsoon mga ambisyon ta, dili sayop igsoon mangandoy ta, apan ang una gid dapat natong pangandoyon langitnong butang, kay kung ato nang unahon musunod ra tanan. Amen. Mao na paminaw mo igsoon, mao ni ikatulo ka klase sa kasing-kasing. Ayaw pamugos kay basin nagtuo ka ba ang imong expectation kay usay mapalaw bitaw ta kay nag-expect ta mauna ni ning smile na, ming dawat, ming simba na. Sige balik-balik, sige babalik. Pero tan-aw mo wa may tinud-anay kabaguhan. Pabilin magyapon nga ngani gibuhat ng mga kalibutanon, magyapon nga naman kay naglabi gani ang iyang kalibutanon, mao nang walay bunga. Wala na munga, meaning walay tinud-anay kabaguhan kay mas mipatigbabaw man ang ihang mga kalipay ang kalibutanon. May patigbabaw man niya ang sigig email, sigig scatter. May patigbabaw man niya ang katong mga managhugyaw sa kalibutan nga ganahan pa siya mo inom, mo sigarilyo, pero simba na. Naminaw ng pulong sa Ginoo pero iyang kasing-kasing tunokon sampiniton. Amen. Mutando siya, moingon siya, Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Musayaw po siya, mudaig sa Ginoo pero ang tinuod sa iyang binuhatan mas iyang gipalabi ang mga kalibutanong butang. Mao na yung mga tao nga klase tunokon. Ayaw pamugos. Amen. Di na sila mubunga kay tunokon man. Amen. Mabahin man ang mga nutrients ba, ang mga minerals. Sakto ba ko? Mabalhin. Mabito nang magtanom ta, walay tapad. Bugwalan, di ba? Ayaw na siya itapad. Tapad ra kay na. Dili na kabunga kay mag-ilog na. Kuha ninyo, tunokon na. So, nga na ang klase sa usa ka tao, igsoon, or kasing-kasing sa tao nga gitawag og tunokon. Mudawat sa pulong sa Ginoo. Mudawat mo attend og youth camp, prayer meeting, Bible study, apan ang iyang gipalabi di ay bahandi, pangandoy niya. Mao nang di siya magmabungahon. Apan ang last igsoon mao ni tabunok nga yuta. Ang last nga soil among all the 4 kinds of soil, usa lang ang gitawag og tabunok yun. Pinakanindot nga yuta, okay? Ingon diri si Jesus, Matthew 13:23, ug ang binhi nga nagpugas didto sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog, nagasabot. Kay katong uban igsoon dares nakadungog wa man to kasabot. Ming amin pero wala kay balo kung unsay giamin. Apan ang kaning last nga klase sa yuta igsoon kaning gitawag og tabunok nga yuta.
ang binhi nga napugas didto, maayong yuta kini sama sa tawo nga nakadungog og nakasabot sa mensahe. Nya mamunga silang tag-gatos, tag-600, tag-60 og tag-30. Okay? So mao na siya mga igsoon ang last nga klase sa kasing-kasing. Kanang tabunok, humok ang kasing-kasing, madinawaton og correction, madinawaton og tambag, kunya masinugdanon pud mao ni doers of the word of God. Mao ni pinakanindot nga klase sa kasing-kasing sa tao. Kaysa nang imong walihan mo tuo dayon, dili lang mo tuo, dili lang mo amin, mo sunod kinabuhion i-apply ang wali. Mao na gitawag og tabunok, mao na nga magmabungaho na. Mamunga daw siya tag-gatos, tag-60 og tag-30 igsoon, kapilo ngano man. Tungod kay siya dang makadungog siya sa pulong sa Ginoo, nindot yang response. Nalipay at the same time ning sunod. Katong tulo wala man to, labi na tong pilmiro, katong yuta nga naa sa agianan, do, di ba? Wa kasabot. Ang ikaduha katong naay batoon, murag nakasabot. Pero naay di masurrender niya kay bato-bato ba, so dili gyapon makapenetrate, di gyapon mamunga. Ang ikatulo tunokon igsoon, naminaw ning katawan nalipay pero ang tinuod mas gipalabi iyang pangandoy, gipalabi ang mga bahandi nining kalibutan, ang mga kalipay nining kalibutan, ang mga kalingawan. Mao nang di gyapon mo bunga, no? Kay ngano man sampiniton or tunokon apan ang kaning gitawag og tabunok nga yuta. Naminaw sa imong pagsangyaw or wali, naminaw or namati, and then at the same time nakasabot unya iyang gisunod. Igsoon paminaw mo. Upat ka klase sa kasing-kasing sa tao atong masugatan, no? Apan usa lamang ang gitawag og maayong kasing-kasing or maayong yuta or tabunok nga yuta. Apan dili nabut pasabot igsoon kay usa lamang ang gitawag tabunok nga yuta, mura nang tag ma-distract bitaw nga. Unsa man ni ha? Kanang mura masayang lang niya akong pagsangyaw, no? Ayaw undang og sangyaw. Bisag kay balo ka nga naitulo ka dili maayong klase sa yuta, usaray maayo. Kay basin sa imong pagpanangyaw og pagwali, makatunong kag tabunok. Siguro naminaw ang uban diri, imo nang gihuna-huna karon imong pamilya, akong pamilya ko ande to sampiniton. Akong pamilya kay batuon ang mga naa dito kay maminaw pero wa man na bag-o, batuon or sampiniton nara na. Igsoon ayaw pagpagawag paglaom. Kay ako igsoon ang banggiitang salbahes sa ako ang pamilya. No, na ako tanan na ako tong tulo, batuon, sampiniton. Maminaw ko maggayaga ra ko or wa jud ko kasabot sa mensahe, no. Sa una ingana nagantos ug maayo akong ginikanan akong mga igsoon. Kay ang akong kasing-kasing dili gitawag og tabunok, dili maayo nga kasing-kasing. Apan wala sila mo undang pagsangyaw, pag-share nako. Nya di man jud ko pagtuo, hala wala na lang ko nila. Dili man jud ko patuo, wala na lang ko nila pugsa, ila na lang kong giampo. Niabot ang time igsoon, ang akong kasing-kasing nahimong tabunok. Ning surrender ko sa Ginoo. Nangalagad ko sa Ginoo, akong gisugid akong sala. Nakigrelasyon ko sa Ginoo. Ang akong punto is this. Sagdi lang kung ikaw nagsangyaw karon sa imong mga higala, imong mga friends and loved ones, imong family, nga naminaw sila pero way nahitabo. Kay basin sa karon igsoon, sampiniton pa na sila, tunukon pa na sila, or sama ba sila sa kana bitang yuta nga naa sa agianan ba? Maybe this time ingana ra pero igsoon naingon ang pulong sa Ginoo, there is a season for everything. Nay panahon igsoon sa tanang butang. Ayaw undang og sangyaw, ampo, sangyaw, ampo, sangyaw, ampo. Kay kanang mo sangyaw ka igsoon, binhi na ang ampo murag tubig. The moment you pray sa mga taong imong gisangyawan, sama ra na nga ang imong binhi nga gipugas, imong gibisbisan. Ang ampo murag bisbis, ayaw undang, ampo, sangyaw kay usa ka adlaw. Mahimo ra ng tabunok pareha na ko igsoon. Sa una, di man ko tabunok nga yuta. Salbahis kay ko. Sila magpermitting, akong batuon, manghagis ko. Bundak-bundakan ako. Kaya di ko ganahan nga na magtapok o magisgot o Ginoo sa balay. Mura kong mairita o di ko ganahan. Kaya nga naman, nabilong ko sa yuta nga tunukon, sampiniton, or yuta nga nasa agianan. Dili tabunok, pero nga nung nahimo namang tabunok ko kadugayan. Mao na igsoon nga mensahe is, ayaw mo ka pagkawag paglaom. Maybe imong family, maybe daghan kag nawalihan pero walay resulta. Siguro ang imo pong nasangyawan mga dili to tabunok, no?
mga sampiniton, batuon. Lami man tawag response, pastor, pero nawa gyud siya sa akong mga kamot. Ayaw pamugos. Apan igsoon paminaw. Kanang imong mga gipugas nga binhi sa bayi ug ampo. Share the word of God and at the same time pray. Kay ang prayer mura na siya og tubig nga imong gibisbis sa imuhang binhi. Moabot ang usa ka adlaw matinga ka. Kay ang imong pamilya nga gahi kay ulo kay sampiniton or unsa pa na batuon o kasing-kasing mahimong tabunok. Matinga ka kay muuban na nimog simba nya tinud-anay, matinga ka kay mabag-o na. Amen. Kay kung ang Ginoo nay mulihok walay gahi nga kasing-kasing nga dili mahumok or dili mahimong tabunok. Amen. Kuha ninyo. So mauna igsoon upat ka klase sa kasing-kasing sa tao. Mauna nga ako ning gi-share niyo para dili mo ma-discourage or dili mo ma-down ba kay usahay. Grabe ang effort nimo nga nanangyaw ka, grabe ang effort nimo nga nag-share ka sa pulong sa Ginoo pero ang response wala raman. Ning simba na tuod siya pastor pero wala man nabag-o gyapon. Napamangya po bisyo sagdi lang siguro ang ilang kasing-kasing sama sila sa yuta nga tunokon or sampiniton. Apan ayaw pagpakawag paglaom kay samtang buhi pa na siya, pwede pa na mahimong tabunok ang iyang kasing-kasing pareha nako. Na ipaglaom sa Ginoo. Amen. And then at least karong taknaan nakasabot mo nga di day mo pa mamugos. Ayaw pugsa kung di mo tuo ang imong giwalihan. Ayaw pugsa kung di mo simba ang imong gisangyawan. Ako di ko mamugos igsoon. Kay even si Lord niingon siya, karong adlaw gitagaan ko kamo og choice or right to choose. Okay? Gitagaan ta sa Ginoo igsoon og katungod para mo pili. Okay? So ay choice na nila mo igura ta mo share. Igura ta mo sangyaw ang choice na ra nila. Di sila patuo meaning na sila sa tabunok. Oh no, na sila sa batuon or sampiniton or katong yuta nga nas agianan. Nara nang tulo sila. No, di sila mo response. Nara sila nang tulo. Aban timan igsoon as long as buhi pa na sila, pwede pa na mahimong tabunok. Ang yuta nga tabunok maminaw nakasabot unya mosunod nya mahimong mabungahon. Amen. So kung nagtanaw karon igsoon sige kag wali, sige kag share sa pulong sa Ginoo. Way na hitabo. Keep on sharing. Kay base nang imong naka-timing ka og sampiniton, naka-timing ka og tunukon, naka-timing ka og kana bitawng yuta nga nasa agianan. Apan kung dili ka muundang og sangyaw, sige kag sangyaw, maka-timing lagi ka na og tabunok. Amen. Honos usa ka adlaw ang masugatan nimo nga masangyawan tabunok to. Malipay, mudawat, nakasabot, unya musunod, unya mamunga, makabatog tinud-anay kabag-uhan. Amen. Upat ka klase. Now mangutana ko niyo igsoon. Kadiyot sa usang charge. Mangutana ko niyo mga igsoon. About sa inyong family ba? I know, I believe kamo naka-share naman jud mo sa inyong pamilya. Kay maom gyud na first ministry na to, di ba? Wait sa, okay? I-charge na ko. I know nga naka-share na gid mo. Pero nituo ba sila? Okay? Nabag-o ba sila igsoon? Ning response ba? Ning uban bagsimba? Kung wala igsoon, gi-comfort ka ni Lord karon. Maybe this time naa siya sa sampiniton pa or naa siya sa batuon or naa ba siya sa klase sa yuta nga nas agianan. Apan igsoon buhi pa na imong pamilya, imong kadugo, imong kaliwat kanang mga nasangyawan imong awa mo tuo. Karon nagbugal-bugal pa na sila kay ngano man kuan pa man sila sama sa yuta nga nas agianan. Nagbugal-bugal na sila nimo, ang uban nagtamay kay ang ilang kasing-kasing kuan pa man sampiniton or batuon. Apan igsoon kung buhi pa na sila karon, napanay paglao matabunok ilang kasing-kasing. Kung imo nang gihimo imong part nga ning share ka, ampo na lang. Kay katong binhi, nagpabilin ra tong binhi. Ug ang imong pag-ampo sama na siya sa tubig nga gibisbis sa binhi nga imong gibutang. Amen. Ang Ginoo nay bahala igsoon. Kanus-a na niya himuong tabunok ng yutaa. Kay once mahibo na siyang tabunok, ang yuta nga imong gipugas muturok. Ang binhi nga imong gipugas muturok, mutubo ug mamunga. Pareha na ko igsoon. Ako igsoon dili ko mutuo sa akong papa ug akong mama nagwali. Di ko mutuo sa ilang mga Ginoo-Ginoo. Wa ko'y pakialam. Pero tungod kay naka-release na sila igsoon og binhi nako. Bisan pa og sampiniton or batuon or ang akong klase sa pagkayuta agianan ko.
Wa ko mo dawat, nagkatawar ako sa ilang wali, pero tungod kay naay binhi nga naka-plant. Amen. Unya, sige silag hilak, sige silag ampo. Tubig. Niabot ang time, gipatabunok sa Ginoo ang akong kasing-kasing. Unya, na may binhi daan, automatic na ang binhi ning turok. Kaya nga akong kasing-kasing nga batuon sa piniton, nahimo namang tabunok. Mao na nga ning tubo na, ning turok. Mao na igsoon nga ayaw mo give up, no? Ayaw mo pagpakawag, paglaom. Kung ayaw itugot igsoon nga ma-stress bitaw ka kay sayangas kung pagwali, sayang ra akong pagtambag, pagkorek, sayang lang ang ako ang pagmaymay, no? Katong imong gibuhat gisulti sama to sa binhi. Wala pa lang na mutuhop kay ang ilang kasing-kasing karon batuon og sampiniton or ang ilang klase sa yuta agianan, no? Ang agianan igsoon anay daghang magtawo mag-agi-agi na. So dili makapenetrate, mamatay gyud ang kuan. Apan tungod igsoon kay nana kay binhi nga gipugas. Ampo lang ampo. Have faith in the Lord. Labi na kung family nimo ang imuhang gipugsan ba nagpugas na ka mga binhi kung family na ampo saad man sa Ginoo nga luwason taniya apil atong tibok pamilya. Siguro karon ang atong pamilya na consider sa og naa sa sampiniton or batuon nga yuta. Apan usa ka adlaw mahimo ng tabunok og katong binhi nga imong gibutang mutubo na parehan ako. Sa panahon igsoon nga gipatabunok na sa Ginoo akong yuta. Wala ko'y laing gihimo ning surrender ko sa Ginoo na nga igpasaylo na ginulsol og ning sunod ko. Apan sa una gi-ignore ra nako ang mga mensahe, gi-ignore ra nako ang mga wali. Apan ang Ginoo na ning hikap gibugwal akong kasing-kasing, iyang gipatabunok ang katong binhi nga gibutang sa akong papa, akong mama, akong mga igso ning turok ug mao ni karon ang banggiitang adik-adik nga si Pastor James nga tig-deliver og shabu kaniadto nahimo nang tig-deliver og pulong sa Ginoo ug nadunggan ninyo karon. Ingana hingtabunok og kalit. The same ninyo. Kinsa man ang inyong giwalihan nga wa mo tuo. Kuno naa lang nga awa mo tuo kay siguro sampiniton, tunokon or yuta nga nas agianan. Pero buhi pa man mo, di ko mawag-ag paglaom. Usa ka adlaw mahimo ra mong tabunok. Ug mag-uban na tagsimba mga bag-o ra mo biya ra mo makadaot nga bisyo. Dili ta mulungan sa akong pagampo. Amen. Pare nako wa ko lungis magampos kong mama, kong papa. Ang nahitabo nanay James nga nagwali. James nga nahimong instrumento sa Ginoo para sa mga adik-adik o kriminal. Pero kaniadto tabunok, batuon, sampiniton, batuon, gahig ulo. Apan nahimong tabunok. Amen. Wa masayang ang binhi nga gipugas nila sa kong papa, kong mama. So maigsoon, just have faith. Katong imong gi-release nga binhi wa na masayang. Naaghapon to nila sa ilang kasing-kasing, naaghapon to silang una-una. But believe me, I guarantee you, once matabunok na ilang yuta, mutuhop to. Ilang kasing-kasing, mahimo gali ng tabunok, kay hikapo na nas Ginoo. Mahinumduman to nila, ningon man to akong igagaw, ningon man to ako ang amigo, akong kaubas trabaho nga, kung na ako'y problema, adto lang ko sa Ginoo. Ingon man to siya nga naa ko no sila prayer meeting every Wednesday mo adto kakubi kay magpaampo ko, kabantay mo, nagsugod na nagtabunok ang iyang kasing-kasing. O katong binhi nga imong gipugas, ning anam na siya og turok. Mo nang igsuon, ayaw undang og sangyaw, ayaw undang og share sa pulong sa Ginoo. Maybe ang imong nasugatan karon mga yuta pa na nga kanang gitawag og sampiniton or batuon. Pero usa ka adlaw makasugat ra ka og yuta nga tabunok. Diin ang imong masiran sa pulong sa Ginoo. Mudawat, malipay, makasabot unya mo sunod. Makabaton dayog tinudan na yung kabaguhan, mamunga, mahimong mabungahon ang iyang kinabuhi. Amen? No? So, mauna siya, upat ka klase. Among all the part of the soil, igsoon, usara ang gitawag og good soil. Tabunok. Amen? Apan maulagi na, dili mo pasabot kay usara. No? Mura lang ka og maluya, no? Bisag usara na. Every opportunity nga makakita ka, sangyaw, share. Hunos, tabunok ng tapad nimo. Imong friends, tabunok na. Diba? Ay sayangi igsoon. In season and out of season, share the word of God. Amen. As long as makasangyaw, hala sangyaw. Amen. Kay bisan pang imong masangyawan, batuon or sampiniton or yuta nga nas agianan, moabot ang time, mahimo ra ng tabunok sama nako.
Kay samtang ang tao buhi pa naagyo na siya paglaom. Samtang ang tao bisag unsa na siya kadautan nakaginhawa pa na, bisag unsa na siya kapalahubog kaadik-adik kasugarol kadautan, basta buhi pa na ayaw tulduki nanay paglaom. Pwede pa na luwason sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing karon maybe batuon, tunukon, bato sa kadlaw mahimo ng tabunok. Amen. So advantage kung napugsa na nimo siya og binhi. Amen. Kay kung nakay na-release binhi, mutabunok na siya, iyang kasing-kasing mo open na siya ba, then dali ra ang pagturok. Ana ra na igso, no? So again, continue to share the word of God, to evangelize, continue to share the love of Jesus, share your testimony kung unsa ka pagbag-o sa Ginoo. Bisag katawaan ka, yagaan ka, apan sagdi lang kay buhi pa man na sila usa ka adlaw, mahimo ra ng tabunok ilang kasing-kasing. O basin usa ka adlaw makasugat ka og tabunok na gidaan nga kasing-kasing. Kasing-kasing nga willing nya makasabot, willing mo paubos, mo dawat, labaw tanan, musunod sa imong giwali or gisangyaw. Amen. So mao na igso ng mensahe sa Ginoo. Nining taknaas kahapono, no? So ayaw mo pagawag paglaom na yung mga kaliwat, kadugo nga mapalahubog, mga adik-adik, mga kriminal, mga sugarol. Ayaw! Share the word of God. Ipugas ang binhi. Kay bisag unsa na sila, kasampiniton, kabatuon, usa ka adlaw, pwede na himuong tabunok. Ug katong binhi nga imong gipugas, moturok, motubo, mamunga, muuban na nagsimba, ug makabato na nagtinud-anay kabag-uhan. Unya ang hinungdan, ikaw, ngano man, kay nagpugas mga binhi sa kamatuoran. Ang ayaw undang igsoon. Amen? Ayaw undang. Kay once makita ni Lord nga ang imong effort na ningkamot ka for their salvation, tabangan ka sa Holy Spirit, tabangan ka sa Ginoo, i-bless ka sa Ginoo. And He will provide every words nga magawas sa imong si Lord na bahala. Amen? Again, upat ka klase. Yuta nga naas agianan, yuta nga batuon, yuta nga sampiniton, or tunukon din, tabunok nga yuta. I declare ang imong family igsoon, in Jesus' name, mahimo ra ng tabunok usa ka adlaw. Ayaw give up. Yes, nakashare na ka, karon wa pa naman namati. Adtos ampo biray, ampo. Kaya ang pag-ampo sa taong matarong, dako og kahimuan na. Dili pa lang karon, apan pohon-pohon makita nimo ang tubag sa imong pag-ampo. Yes, naghila karon, luha ra nas kasakit, pero pohon luha na nas kalipay. Amen. I give up. Amen. Bisag unsa pa nakabatuon og tunukon, kaya na himong tabunok sa Ginoo. Kung gusto niya, parehan ako. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this afternoon. May tungod sa klase, sa kasing-kasing sa tao. Nga dili yun may mamugos, Ginoo, sa among gusto. Kung dili pa right time nga maluwas sila, dili pa right time nga masave sila. Kaya karong kahaponon, gitagaan minimog pagtulunan, Ginoo, nga naadyoy kasing-kasing nga batuon, naay kasing-kasing nga sampiniton, naay kasing-kasing nga dili jud makasabot bisag unsaon. Usa lamang ang kasing-kasing nga makasabot unya mosunod kanang tabunok. But Lord God, I pray to all of the viewers right now nga nagsige nagsangyaw, Ginoo, apan wala pay resulta. Lord, I pray nga kanang ilang gisangyawan mahimo ginang tabunok, Ginoo. One of these days mahimo ng tabunok ilang kasing-kasing. O katong mga kamatuoran nga gi-release nila nga binhi, muturok, mutubo ug mamunga sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your word this afternoon, Holy Spirit. Salamat kayo. Nga imo ming gipahinumduman nga dili sad mi magdali-dali, nga dili na mo pwede buhaton or makuha ang gusto namo, kay ang tao, ang kasing-kasing sa tao, upat ka klase. Og sa upat ka klase, usa lamang ang kasing-kasing diha nga mutuog gidayon, mo response unya mosunod nya kinabugion ang among gisangyaw. Apan ang kanang tulo the rest ana mga kasing-kasing nga gahi gyud Ginoo. So Lord, salamat nga imo ming gipasabot karon, mag-agad na lang mi sa imong kabubuton ug sa imong plano. Kay ikaw, Ginoo, nagunit sa saktong panahon. Og nagtuo mi, Ginoo, nga bisag unsa ka batuon sampinito ng usa ka kasing-kasing kaya nimo himuong tabunok kung ikaw nay mulihok. Kay kung ikaw, Ginoo, mulihok, walay gahing kasing-kasing nga dili mahumok, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you, Holy Spirit. Salamat sa kalinaw ug comfort. Thank you for your presence. And right now, I continue to pray to all of the viewers, to all of the listeners, to all of the followers, subscribers in this page. Continue to bless them. Father God, I pray
I speak blessing for them right now. I speak financial breakthrough. I speak healing sa tanang nagantos o balatian sa physical and emotional. I declare kaayuhan right now. Pinagi sa imong labod na ayaw may Ginoo. Og sa tanan nga nakaroon sa hospital, I declare complete healing. Og tagbuhay lang panginahanglan, Lord, sa ilang bill in Jesus' name. And sa nagampo karon og kaluwasan silang family, I declare salvation in Jesus' name. Sa tanan nga na-depressed karon, I declare peace, comfort in Jesus' mighty name. Og sa tanang mga gapos sa makadaot nga bisyo, I declare deliverance in Jesus' name. Naay kabag-uhan sa ngalan ni Jesus, naay kagawasan sa ngalan ni Jesus. Sa tanang mga negosyante, I declare kauswagan, pag-asensyo, kalambuan, himua lamang silang faithful. Sa tanan nga naay trabaho, I declare promotion in Jesus' name. Himua sad silang faithful, nimo knowing that you are the source, Lord God, you are the blesser. Everything that we have comes from you. We're just a good steward of your blessing. Piniyalan lang minimo, ikaw ang tag-iya. And right now, I pray also sa tanang way trabaho, nga nangitag trabaho, I declare open doors for a job in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat sa kaayo nimo. Salamat sa milagro, panalangin, grasya, pabor, ng imong ibubo ka namo. Ug nining taknaa, Lord God, among dawato ng kadaugan ng milagro ang panalangin. We receive it right now by faith. Himua lamang ning kapiyalan. This is our prayer. In the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Mabungahong hapon. Praise the Lord. That's all for this afternoon. See you next time. Hallelujah. Praise the Lord. And akong ibalik ang himayog dungog sa tumbuhi nga Diyos. And don't forget to subscribe no atong YouTube channel. Ang link na sa caption ani nga live kay ma-delete raman guni siya automatically in 30 days. So I just want to encourage everyone to subscribe to our YouTube channel. Why? Because this live video, ikson, ma-delete lang ni siya in 30 days. So ako ni siyang i-download and then akong i-upload sa itong YouTube channel. Free to subscribe. Anyway, thank you kay mga star senders, mga subscribers, tanan. Thank you for sharing our live, mga videos na to. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, no? Duha tong active nga page, no? Mabungahong Kristohanon 2.0 katong Mabungahong Kristohanon lang na ako sa motor igsoon. Okay? So, that's all for this afternoon. I pray that God will bless us and all the works of our hands, He bless ni Lord. And I declare that His favor, His protection will be upon us today. Dili matapos rong adlaw nga di tayo bless ni Lord. Amen? So, ampo, amping, abante. Madagma man bangon, padayon. Hantod maangkon, nato ang kinabuhing dayon. Amen? God bless everyone. See you next time. To God be all the glory.